Ania La Ketdin. Aron nampay da ito'y dalikan, tasaan pa yan nalinay da ito'y lutluto ka bibingka. Aron nakmet, kasi akto pa'y amang puypuyot. Sige, aron nampay. Unay kat ngaminan, tamasapol nga agluto kayo iti bibingka kat nagrigat aluton. Aron nam, tagluto ak pa iti latik na. Nagadulakit din aya. Imbag ko man, saan ka nariring aglut-luto? Kasapulan anaimas da ito'y abibingka nga aramida. Taisaw ti paborito day di apong mau. Mala, ikagalay ti bulong ti sabah tapno nananam. Kasano nga ta day ito'y aya? Nagngatumat day ito'y bulong ti sabah nga ipapaalan ni nanang. Diyak mat magawat. Andanangag ko Divina. Kasla ni Mario Dayjay. Diyak mat makita. Ayan na nga ta. Siyak na ito, Divina. Saan ka makita? Ayan mo. Ang lumulak. Awan ni nanang mo. Madamang aglut-luto iti bibingka. Imbaon na kamangala iti bulong iti saba. Ngamjak mat magawat. Saktong tadak. Birthday day di apong ko. Isong aglut-luto ni nanang iti bibingka. Diyak mo maramanan na ito, Bibingka. Nakagurugura na ni nanang mo. Diyak to pa'y makabadak iya balayo. Sige nga Ruden Mangalakan iti bulong ti saba. Tagur-uray ni nanang. Divina, kasanok ang maramanan na ito, Bibingka. Naluto matlaangan day ta bibingka, nanang. Idasar tayo nga Ruden, taramanan tayo. Aguray ka, Apay, kat agur-uray dagiti mangan akakabagyan tayo dita salas. Pangilasin ka iti iyatang. Kasapulan pa'y aya? Wala, tapno maramanan day di apong mau. Sige man laangan. Kita amjay napinta sa pinggan dita. Nanang. Mga alakamot na nitinangisit a sigarilyaw ta iyabay maun. Pangyatangak ngay abanda? Kat ijay paborito na pagtugtugawan idi si bibiyag pay. Ijay? Marlaw, anya ti tantan awam dita. Awan, manong. Papi anagado ti tao dita balay da Divina. Birthday ka no dyan, nagawan nga apong da. Nay, dagitimot kakabagyan da dagita. Anya nga ti sagana da nga ta. Kat adua. Nagkimasin yung maangot ko. Makapabisay. Bibingkan sa dayjay Manong, mapantamot ko nga makipanganan niya. Nagsungit to pa dayjay nanang ni Divina. Apay nga, nakagurugura na tayo, manong. Jak malamaw. Nga po siguro, tadda kaya da itibiyag. Manong, ni Divina tayo. Nay, adamot imparabaw na ijay ruwar ti balay da. Atang tayo, manong. Ay, di mo padpadasin na mapanramanan da ita atang, Marlaw. Delikado akanan da ita. Manong, kita mo. Nakita na ta ni Divina. Pinayapayan na. Ay, payapayam mo ta. Hi, Divina! Kasta, isumam. Hi, Divina! Woo! Divina! Nanang? Apay nga umis-isam ka ngagmay-may sa ditarwar? Ay, awan. Umunag ka. Taserbam, dagiti kakabagyan iti Diyos. Nanang. Nangikabilam, jay atang abibingka para kani apong mau. Ijay man sirok ti punti kayo. Saan ka di nga ijay ti paborito a pagtugtugawan idi ni apong?
Sir Babon, ate Diyos, dagiti bisita. Katwan mat nanang, uminom iti Diyos. Mangan kamot na. Madamdama pa'y nanang. Mapan ko pa'y kitaan dya bibingka nga inyatang ko'y jerwar. Ay wag, amangan nukinan mo ti asaon. Agsubli ka malagagaw, stagi kalunkon ka. Marlo, adaited ko kan ka bibingka. Tapno maraman ang mata. Ay no, nagsayatan. Maramanak maglangan dahil bibingkam. Oh, adtoy. Nagaduman. Napuno mo dati pingganan. Kanamon. Ayos At ako'y kutsara na. Thank you, Divina. Damdamagam gayam itay. No kasanom amaramanan day ta bibingka. Amok akayat mo day ta. Isungamin da ito ti paborito si ka. Sige, aguma ka amangan. Kasano ngay gayam di idardarirag ko kin ka ammo na. Ha? Anya day jay? Day mat ayat ko para kin ka, Divina. Diyak amo Adamat ka dinamnamak. Ada? Anya? Kanamkit din day ta bibingka. Ibusam day ta. Ay, napananan day jaya babae. Dibina! Dibina! Ayan mau! Awan dito'y ni Divina, nana. Damdamagag ayakan ka! Kasanaw ka dito'y mutbalay ti turong dayta rupa, am nga oray mula ipukpukaw, nana. Kahit amangan no adangay di ta balayaw. Apay ko mga da dito'y balay ngay. Kaswan kayo iti holdapeng. Saan kang agsaw iti kasta, nana? Dakas ti agpapabasol. Marlo! Marlo! Ayan mo kaya! Napanan na mga tanday ya tao. Taparigatin na pa'y mo pagbirokin di tao. Marlo! Manaw! Apay napanamaya. Di talaan, manaw. Kita man day tangiwat mo. Noon niya ti kinkinan mo. Ay. Hindi mo napunasanan. Nangan kan sa mo iti bibingka. Niramanak lang mo di bibingka ni Divina, manaw. Ha? San ka man nga agsaw iti kasta? Tama nga numanggag na ka dyan nanang ni Divina. Nanya ko matidakis na itimbagak ngay. Nita ulitin na pala. Agulimag ka man. Kit ingkapunasan day tangiwat mo Kalanlanay. Sila ka lang nagarabitan niya. Napanam si ka, Divina. Di talaang nanang. Itay ka pa ya birbirukan. Kaslaak matlaubing nga birbirukan yo. Yagayam kayat amapan ka di takaroba. Kayat dakmat nga ikulkulong dito'y balay. Gaputasaan ko kayat nga agarem-arem ken ka day takaroba tayo mamirmiraut. Unay matday tapa ng tagibasit yun itipada yo atao nanang. Ay, pudno may tibagbagak ka. Anyalagan nga itibiyag mau no day ta ti makagasat mau. Anya tinagan day ta akaruba tayo aya. Marlo tinagan na nanang. Marlaw no marlaw. Diyak kaya ta day ta ti maasawam, Divina. Katno ko na da akaaruba first before others. Nagkunay ti day ta. Basta, nangag ko. Nakangagama! Adaman lang ti damagak. Anya day ta, antay. Apay pudnaw ti agwarwaras a chismes. Chismes. Anya day ta chismes, antay. Kinan kanomot ni Marlo ti bibingka ni Divina. Shhh! Ako libag kayo, antay. Apay, madi nga ibaga. Saan yung ulit-ulitin nga ibaga day ta, antay? Saan na punto day ta?
Nay, kano kinanaakat naskan nga agkasardan? Ay nantay, san mo nga iwarwaras na ita? Tamahay blood ginanang ni Divina. Ay, ang pudnaw. Awan ti kinapudno na dayta antay. Isuasan nyo ko mga istorya. Apay, sa dinaw ti papanam. Siya ka ti kasarsaritam. Sino pa nga ti kasarsaritak? Kasi kalang mati lumabas dito'y arubayan may. Ayunan niya. Kanya ti madamag. Si kakag ti ano ti amo na chismes. Ay, pangasip, tadi mo damagay. Pilpilitak na tuwirik na kasan nga ibagakan ka. Ibagamutan ah. Saan nga raw? Inkapat konting iwat ko. Ibagamaon. Anya La Ketdin. Ibagakaon. Wala. Sigain, tagdengdengagak. Ay, agdin dinamag dito yung lugar tayo. Akin na ni Marlaw, ti Bibingka ni Divina. Anya, nangibagay ti dayta. Ay, na daw, ti mangis istorya. Divina! Divina! Apay ayamat nanang, pumanok kayo, kababain. Agpudno ka! Ha? Anya ti pudnok? Apay nga impalubos, mawakin na ni Marlaw day ta bibingkam. Anya? Hika ti pag-iistoryahan da dito'y lugar tayaw. Nakababain day ta nga inaramid mau. Nanang, kastoy ni... Ay na! Ayan day ta lalakay. Diyan mo Mapanta ka sa rita itamatlaan. Intan! Nay, apay ngagkatawa ka. Saan kaya mabutay nga da kayo kini Divina ti pag-istoryahan dan? Kasla kami artista manong. Ay, saan ka pa lang nga mabalin na rumar? Tabi saan may? Apay, kaya't mawapatayin na kajinanang ni Divina akas latigray. Saan ko akabutang? Ay, ayatik mo ni Divina. Ay, agar aramid ka. Nakdira ko na. Ha? Takderam iti niya. Pudnumot nga may ngagpaiso akinan ko di Bibingka ni Divina. Nyalaki din. Marlaw! Ha? Manong? Daytan di bagbagaking ka. Marlaw! Adda ka di basol ko? Ninanang man, agawid tayon. Ay, saan? Ha? Sika, awan babain mau. Nay, di mo magkumay todo-todo ni ading ko Manong, bayamon. Amin na kung ti basol ko. Anya abasol? Ay, tumal na ka, Divina. Ita, agsao ka. Agsao ka! Nana, pudno akinan ko ti Bibingka ni Divina. Pagkasarap to yan akaw. Pakasaran na dagos, nana. Nas ka natakdaran na ti dayaw na. Uwin ka ti. Pakasarak ni Divina. Oray itapa yun ano isot ketyo. Nilaki din. Agkasar kayo gaya man kini Divina. Unantay. Good, thank you Thank you, itay. Jay inwaras mo at chismis. Kanaid jay bibingkanting. Apay, pudnaw. Unantay pudno. Matidakas na, baro kan balasang man ni Divina. Ninanang nalang mo ti kontrabida. Ang awanan. Awan maramida na antay. Sige, panawan ka pa'y dita. Tamapanak man makichismes. Adan tumanan maistorya ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Ania La Ketdin. Isagsagot ka na kayo, ti Dhanmartz YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.